Mga bay, pwede kumain sa inyo mga bay. I-share nyo ni video ha mga bay. Pakapinin lampog like mga bay. Ang sudan rin bay, utan ni bay. Nga na, pagtangan o ganing maispod ba ng anagon para tamis kayo sabaw. Para akong sudan mga bay. Dry. Now, gabi. Ang sudan. Tanah ko mga bay, basta diri dapita bay, mga bay, basta nakakod sa uma. Mawag gini akong sudan. Utan. Gabi gitong ganahan ani mga bay. Pao. Ako'y talbos gamay bay. Sabaw lamig ini. Kaunta. Mga bay, paliw ko share mga bay. Ako ni takwal, no. Ini kaya buhaon. Dito. Lami asabaw eh. Kuang kayo pag na-presko kayo, ganina pa na ako nagikuto dito sa punuan ba. Makatay. Kaduwang na ako dali. Dito sa kuma. Gabi eh. Oh. Tiwasan yun yung video ha bay. Mga idol. Nubo na bitaw ni. Perfect oh. Now. Init lang. Tingnan lami agad. Kung na yung yung gabi makatol, inyo kayon, kung gabi guro na sa tubigan, kani dali na sa uma sa mala, muni way katol. Yung gabi sa tubigan katol na. Teknika na. Bulag na yung nga sa kadlaw, do kadlaw. Silyo. Buwasan nyo na. Langas sila. Ini sabaw eh. Isang di ba sagol mga bayo? Ting lamia ba? Ito. Halang sila lang. May sabaw.
Lamig yung gabi mga bay eh. Kuwang kanon. Additional kanon. No? Sili nga. Kuwang mas espada lang kaya. Makapantir sila. Samot kalami ang kaon ba? Pesta. Ini ada deh. Pakisir mga bay. Surut yun. Surut. Bati na. Surut yun mga bay. Pakisir ko mga bay ha. Pakisir ko.